Hoy, asa kang bayhana ka? Asa ka disa? At tapos kung barkada mo, ay noon sa mas mama, itiguang nga tama. Ay, Ato kasi mong barkada? Sama, di ka update sa Facebook karon? Wa ba ka kibaw disa kada adlaw? noon sa man. Daghan kayong gipang tiklo, gipang tigbak day. Uh-oh. Ha? Oh, mo ato kasi imong barkada, tanaway mo sinaluban. Ha, tanaway mo sinaluban. Mo na humot kayo na day, humot kayo na. Si mama ba doon na kay ma? Oy, dira ubos. Oh! Bisa pag naradiha day, bisa pag naradiha, dili na si tiro masig lakaw disa. Ibutang ko na si mong ulo disa. Noon Usa sa may mo kasukol ko no? Ma, ako ma, di juga magwala ng bayan mula ako. Kaya ako, musukol man ko ma. Mo bigay man ko. Paghilang pila may kusog sa bubay. Ha? Hindi ba, musukol ka lang og gusto magig-turjak siya. O, turjak ko, magig-turjak ko. O lagi, Ano ba? makigturjak ka. Nagtuo di kag human ni mong turjak. Ug di ka lang buas imong pangliog day. Ha? Nagtuo ka? Ay, Ha? Nagtuo ka? Di sana mahimog ako ang tigbakon sa kunila ma kay ako mahihatag ang dabis ma ba nga para malamian sila mama di mao na di ko nila ma. Asas. Hilom Diyos ah. Ikaw, hambog-hambog na po nag-ayaw ni mo Diyos ah. Ay, sama na, adis-adis ka? Ha? Pati may kabanuti. Mura magag... Pati nang di mo hayo mo yung kay kabanuti nga. Ihatag tanan. Magpator dyan ang todo. So si mama Karong ba adis pangutok naman niya akong anak ka? Tanawa ko nang dagoy nang kumag adis-adis ba ni? Sumantun si mama adis-adis kay mo sigag mata oy nga Awa ka mag... Oy! mag usa na yung puwa ang mata. Basi garag-birag di kang bayhana ka. Ha? Ha? Kasi garag-birag di ka. Dili man ma. Mo nisulti lang ko nimo ba para lang ka lang mabuhi gihapon ko ba ingana lang ba ka lang in case lang nga ka lang manay mo kuan ko ka lang gusto makig-turjak na ko ana. Aw, makig-turjak ko ingana ba para Kailan ko man ang matigba. inkis-inkis ni mo Diyos ah. Ay, lahid yun tong mag-amping Diyos ah. Magsige, suruy ang imo mga amiga. Sige. Para tuon ni mo dito. Magsige lang katubangay lang mo amiga ni mo. Magkuang mi mo maglingaw-lingaw may magsagad-sagay ano. Sos, ginoo ko Diyos ah. Ma, sus, ang kinabuhi ra ba Diyos ah. Usara, nagtuo kag napay baligyas. Merkado, wana. Maayo ko Ang tingin yun ay mo. maayo na lang ko higpita may unsa man tong kamay ko. Matiguam na ko man natural dalaga ko. Mag-enjoy ko sa akong life ma kay maabot og sa panahon nga magminyo ko. Naano ko sa balay magsigko ko sa bata, pipla gatas, manglaba, mamilo, manghugas plato, manilig sa tugkaran. Naano ko sa balay ana. Di na ko kalaag mo lang. Sa dalaga pa ko. Enjoy party. Luman ang baba ni mo Diyos ah. Lupok na nagyan mo ha. Ay, bahala ka Ka nila, lang oy. yung mga panulti. Yung Salig. gano'ng sugo dire. Salig lagi na Ginanti ko. ka ha. Mga bag-ilis ba? Pagpajama, pag-jacket. Di lagi ko ma, salig lagi na ako lagi. Kabalaka, kay mo bigay sa go. Ano Ay, ma, ikaw, mga kamaliwat adis-adis din ha ma. O kung say gusto nila akong buhaton, basta di lang ko nila itigbak. Gago! Sige ma, baboy. Paano pangutok ni mo Diyos ay? Rugby, magot ka. Bayhana ka. A few minutes later. Ay. Kalami ba aning nagbarog? Maunay ako ang next nga target. Oh my Murag God. kwartahan pa gini kay dato uno por mao. Puti pa gyud kayo, sexy pa gyud kayo. Magkwarta na ko. Makalim. Grabe makatilaw pa gyud og lami. Nabulol na ko ani tungod sa kalami. Paksit ni. Tuyo ko na ko tabloyo. Kaya ba hinila oy? Ay lihok. Ay jaget. Ay diri gamay. Yeah. Basta mo singgit ka dito kag hunong ni mong edad karong adlaw. Uh-oh. Boss. Ay Boss, kung tawgad boss, kay dili ko nimo amo. Ha? boss ka na. Ang ako ang gusto, ang imo rang kalami day. Wala problema boss, palamian ti ka boss. Ayun lang to, patya boss. Maluoy taon ka boss. Gusto pa ko mabuhi taon boss. Gusto pa ko makaedad og 100 years boss. Maluoy taon ka boss, please boss. Makaedad kag 100 years ay kung ilara. Kung di lang ka magbitsin og asin sa imong sudan, makaabot ka na pero naa. Malag makaabot kag 50. Boss. Ari na. Ay, ang kabala ka boss. Kahumot. Turjako na giti ka boss. Ako pa mudala boss. May problema boss. Okay ra kay na ko boss. Good sa kay ko boss. Kay musyagit ka papariha ka to akong mga ubang gi pang target nga wa na nalungguan nagliog
ug wa na to nagi to na sementeryo. Nya karon Boss. di na mahitabo jud nga di ka mo sagit kay Ay, kung naghuman promise. ako palami nimo. Naghuman na tog palami. Aw. Sumbong majud ka. Bisan pag mayong kag di ka Ay, boss. tigbakon. Masaligan ko, boss. Masaligan ko, boss. Promise, boss. Aw. Palamian ti ka, boss. Promise, boss. Promise, boss. Promise. Palamian ti ka, boss. Sure na. Oh, at tanaw gud na mo gini agi nga tricycle ba na, boss, or usa ba na? Mao gani ay sabak. Wala Dili mo pala. gani, wala kay kun syagit ba ko, boss? Wala hinoon. Mo gani. Diri sugdan na nato. Atubang na Sige, nato. ako bahala, boss. Atubang na nato. Jisa? Isa ka. Saryo? Uh-oh. Ikaw na nga, Saryo? Ako ni Disa. Nganong ingana naman ka? Tungod sa imong pagbiya nako. Nayang-ani nako. Yan, Kay tungod nasakitan kog maayo sa imong pagbiya. pagsulti na ko nga biyaan. Ikaw, ano ni biya masaga? Wala na ka ni biya na ako. Gisuwayan naman ti ka to sa God. Gisuwayan. Nganong inganao pa man ko nimo wa gyud kay salig nako di ay. Kay bawa ba kag gihigugma ti kag maayo. Nya tungod sa imong pagbiya nako nga giyawan ko nimong maayo nga giingon na kag di ka nako ganahan kay subidahon kay kog naong. Nasakitan ko, na-stress ko mo nang naingani na ko ron tungod sa akong mga binuhatan nga wa na ko nagtarong ako nahuna na kay tungod sa nasakitan kog maayo ikaw ra pirmi ako nasunahuna nga Saryo. nawantang. Saryo. Joke naman to, Saryo. Pero, Di madag joke yun. Saryo, ikay nagbuhat sa tanang panghitabo ron, Saryo? Oo, ako. Ikay nag-turjak atong 80 anyos? Ako. Oh, grabe ka, Saryo. Huwag kay pili, Saryo. Astang tiguang Wala na na- puti ng tiguang na imo panggitirahan. Oo, kay tungod kay wala na ko wa na ko sa tarong panghuna-una. Tungod sa naitabo nga grabe na tris kog maayo. 4 sad. Apilong 5. Saryo, Mao nang nabuhat ako na nila tanan. ikaw pa rin nagpatay atong tulog ka babae. Ako. Tanan lagi na baritaan nimo karon ako ug nagkapamilya nako pero tungod sa akong wa na tarong una ako gyapon silang natigbag tanan. Oh my God. Ikaw to nagtigbag nila as na mga bata imo pang giapil pod. Oo, Saryo nga na nga naman ka, Saryo. ako lagi nimo. Tungod na ko. Oo. Pagkiya nimo wala na jud ko nagatarong ako no huna Ano sa daghan man kay adis-adis ron. dili na dagan ako ra na. Na may sig unga-unga dito nga dili bata. Sa anak na nagpuyo sa mangga. Pirmi na ako madunggan ni harong rasa. Pero Saryo. tungod lang gani. Tungod lagi dyan sa makahinumdum pa ko nga. Ultimo magsuri di ka pabuhat na ko maordo na pirmi na tong awayan. Salamat sa nimo, Saryo. Mao gani bisan pa Di ka nga. tanan imong sala ako ra gyapon sala. Imong sala ako gyapon magsuri. Naon Kung sa sa may buhaton ako, Saryo, para lang ma-okay ka, para lang unsay buhaton nimo? para di na ka mag-adis-adis. May gani nagtako diri. Dali, Saryo, dali na. Saman. Buhat na tanan, para lang ma-okay ka ba? Dili na ihikuan ako tanan, iduot na ako tanan. Nasuko magkatan ako, ayaw damaya mga tao, Saryo. Ari na ako tanan, Saryo, ari. Dili na ko na mabuhat nimo Dali na disa. yan, Saryo. Ayaw. Dili na ko na mabubuhat nimo tungod kay super mahal ti ka. Ya, mabuhat ni mo sa laing tao, Saryo, bisag di ni mo love, tirahan ni mo. Nabuhat ko to lagi kay wala na ko sa tarong pangisip. Saryo, no? Sa Tungod matang ikaw. ka, Saryo, mo tira, jud ka. Grabe, bisag mga tigulang, Saryo. Asa- Wala kuridas ko. Kinira jud ang gusto nako isa. Imong buhaton og basahon. Ha? Nga unta nagbag-o nakahantron. Why na katapusan ha, why? Palihog kog basa. Maulian ra ko ni akong pangutok, mabalik ra ko sa pangisip nga sakto kung imo nang masturya na. Basahon ko ni? Oo. Dali na. Basahon ko ni, Saryo? Basahan yan eh. Oh, sige na.
Iistorya na ko di sa aron maulian ko umasakto na ni akong pangisip. Maglisod man ko sa sarili eh. Sa maglusod, nga kasayo ra na mo ram kag. Maglisod ko basa. Sige. Sur. Eh. Sur. Ilagyan ako kaya sarili ko. Unsa man ka nga kalili sa lista sayon ra na nga dili kaya. Ay mao jud mo mga babae di jud na ninyo malitok. Ha? Oh, sige, basaw na ako. Sa maulian ko. So. So. Mura magkagastro. Di ko kalito ka na sarili.